makabuhi sa kabalaka, dili ka makabuhi sa hadlo kani. Kanang paghandom na o bugat o dako-dako nga project, mission. Marcos 11:24. Kamo na lang pangita na di na nga page. Mark 11:24. Sikat nga bersikulo pero may kabudlayan. Ano naman? Nag-ingon diri si Jesus Christ. Ingon ko kamo. Bisag unsa ang inyong pangayoon diha sa pag-ampo. Tuohi nga madawat ninyo kini og mainyo gayud kini. Ay with God all things are possible. Therefore, nothing is impossible. Magkabuhi ka sa unsay posible. Juan 15:7. Pwede ka makapangayo bisag unsa ug madawat ninyo kini.